Hi guys! Ang ato yung istoryahan karon kay bahin sa utang, lipay-lipay, pagtingbayad na, likay-likay. So, labi nakautang sa imuha. Sa kuha wala kay tungod. Wala ko ipautang mo. Pero bitaw kaning uban ba gusto kay mangutang na. Kanang hawd na kay sila kanang mao na jud nilang trabaho wagi career na jud nila. Bago sila moduol, kabalo na sila sa isulti, kabalo na sila ang saon nila, ang uban kay hawd kay mag puppy eyes. Na makadili kaya ka? Na, kulang na naman isa katuslok sa mata. Tulo naman ang luha. Butan siguro nag-fix ilang mata ba bago sila nato sa imuha. Ang banpod kay makabuhit yung patay besh. Howd kayo magkuan, howd kayo ang kanang magamambola ba? Yung mga besh, kupahan mo karon besh oy. Mura jud kag si Angel Luxin. Karon na jud kay ka besh, mura jud kag si Darna. Grabe jud. Mana dayon besh. Pero ko kwarta bi. Nga, makadili ka na perti naman nimo tuuhang ang mara jud si Angel Lucin. Nya, pila ra may musulti sa mga mura si Angel Lucin. Isa ra man jud ka tawo mo ang utang sa imuha di ba nya. Yan pala may istorya sa imuha. So syempre na jud ka kadili jud nya. San wala kay ka pautang maka hatag jud ka pangita jud ka para na kay pautang sa iya jud. Nya pag adlaw na sa singil. Hala, si Beshi hawd man kay mag-camouflage. Hawd na kay magpakoy-kahoy. Sugad mo sa dalan kay kanang kay kahoy din siya nya. Para tuso siya wala ka kita sa iyahan. Klaro pa taon ka ayo dahil, klaro kayo ka. Kadalasan bisa ko napansin kaning mga magpautang nga ulo maningil. Huwag ko ito baga na po kay nana po kumulo po kumaningil. Pero nga maulaw man dyan ka maningil. Sila may nangutang diba? Siguro kayo nahuna ni Juan kaning sila may nidul sa kuha. So sila pa yung nidul sa kuha mabayad. Diba? Ang uban po kay gusto pa ito ng utang, sila pa isog kayo. Ano na tayo ng yutangan besh. Pwede ko maningil sa imuha besh. Kaya walang pwede kakuan ko. May tunod kayo na ko besh ay. Sa mga utang, mana tayo. Gulat ay! Wala nga naman din imang haon. Kaya bayad lang naman sa imuha. Mauroy. Ang uban po kay singlon ni mo. Nukto ka sa ilang balay. Hala. Andang na rin siya sundang. Kasulungan na rin kanyang sundang di ay. Ikaw po na naningil. Makadlupog ka. Pati yung dagan-dagan. Bilang tayo chinilas, agoy, isuga jud lagi besh, isuga kaning mga mangutang kakahawd na kanin sila, pila na lagi tuwik i-practice jud. Naapil uban nga, maningil ka nga. Besh, maningil ako bin, manap sa imuha nga. Besh, pwede sunod bulan na lang besh, yung dawat mo pa sa kong bubugod. Sus, nakadawat sa iyang bukbo. Na-amnesia man si besh, pinakalit, nakalimot. Ikaw, pwede po mong hulat. Ano nga, dool ka sa iya besh, maningil ko bin, nahurot naman. Tungod, nakalimot lagi siya sa imo, amnesia gani no. Magkana ba si Beshi, sunod bulan na lang besh. Atod sunod bulan na lang po, nahulot na lang ang bulan no. Nahuman lang sa katuig, wa jud kabayad si Beshi. Nya, ang giutangan, gikapoy na lang po, ni surrender na lang jud. Ang uban po kay ana ang giutangan nga. Di ka mabayad sa utang. Sige, kay pakasuhan ta ka. Ang anang utang, lipay ka na sila besh. Kay mo na sila sa inga una. O pakasuhan ko nimo, basta ko pa yung magasto. Kay tinod man basta ko pa jud ang magasto kay bayad sa attorney, mga nanay, di ba? Lugi jud kay ka besh. Kalimti na lang. Sakit pa sa buhot pero kalimti na lang. Pero ito besh, 2020 na mamayad na ta sa itong mga utang. Kay kanang pautang sa inyo, lugi kay na sila. Buo pa mo kabalo ba, sige utang po na nila, di ba? So, mamayad, bisa hinahinayan, malipay na yun na sila besh ay. Nya, wala mo nang nagpautang sila sa imuha. Tungod, nag-trust sila sa imuha. Nagsalig sila, bayad yun ka, tanaw na sa butan ka, nagpakonsensya lang no. Ito, mo yun, tanaw na sa imuha, yun na sa pautang mo sila salig sa imuha. So, sige na, ipamayad na mo ha. Sunod na po tayo makita ninyo. Bye!